Anong nasa pan ba? Alam mo na. Ano mga dato bitaw? Ano mga influensyado kay nga tao ba kung trapuan nila lang singot kay kanang pinapalahon na di ba pina? Na gano. Pero publikan niya wala. Siya, palag mga. Wala mga upaw. Bitaw lang. Sige. Baldado John Martin. Wapo kay kapilido. Alam mo, John Martin. Ini kinsa man ni si Campos Lee Brian. Aman si Campos. Oh. Ayun armayla na to. Kaspilan Siandi. Big mga nga. Hoy, absent ka tong Friday? Tama ka. Eskwela. Lagi, may klase tayo basa. Kini usay kita magbuot ba kung nasa tamo eskwela dili ba? Sunod ang sila madala excuse letter. Dabala Al Francis. Very good. Okay, remember attendance na ni points ako. Dalugdog Yuhan. Dapat yung apelido ba eh? Divina Gracia Aaron. Oh. Dulaka. Dulaka Juvan. Is it right? Dulaka? Domo Adrian. Sigurado eh, mura manggag. Mura ka sa simbahan. Sincabo Adrian. Asa Sincabo? Absent. Dominic. Oh. Mga ngaan dyan eh. Lagumbay AJ. AJ. Lagumbay. Katanaon ta mo kay kami murayso na ko inyong mga dagway. Aron magtabot tas merkado, makailapod ko. Oh. Naparyana na itong istorya class. Silang taas pa kayong oras. Paspasan na itong topic ron. Naparyana na itong istorya ngayang estudyante baka na ngayang teacher kay Madre. Kasi karon kay pilay pagligid sa adlaw ug panahon ni graduar na ang bata. Nakita sila sa kugon. Niingon man ang bata nga kita niya si sister nangumpro ba. Yana din ng bata nga dili na siya bata kay ano naman. Good morning sister. Tir morning tir. Tobi karon kay nalimot man si sister. Diyan ka, day. Si sister, limot-limot naman. Limta naman ko limutir. Day, pasaylo ko, nalimot yung kung sa nungalan, day. Imo ko kung estudyante sa unatir. Sa eskwilahan. Di ay. Diyan ito imong pangalan o kapilido. Ay, si sister. Yan nagibig kong gilom. Lain na, limutir ko eh. Ang akong pangalan, sister, katong sige ni mo hawid-hawiran kada buntag. Katong imong sige hawid-hawiran kada buntag. Nakatawa mo ba? Ako palang sister katong imong hawid-hawiran kada buntag. Imong gahimas-himason kada buntag. No, dirty-minded kay mo. Lahi kay mo gunaw na. Wala, malisyuso kay mo. Ang iyang alan, dili na ka ng inyong giunaw na. Ang iyang pangalan, Rosario. Kanang hawiran ni Cecil kada buntag kay magnubina siya mong tumulay kay magunaw na. Wala to guys. Okay. Rated PG. Ano yung mga mata? Mga malisyuso kayo. Malisyuso. Lain lang una-una sa nang hawiran kada buntag lang. Undangon ka na eh.